RMN. Okay, kumusta ka mo? Kagala na yan sa inyong alagad si Kangin at Fon Morales, and then my partner si Black Odri Suran Internet. Kumusta ka mo? Asap kita ha, always say a prayer. Mauragin ako yung penumdum, gamay kay penumdum. Ang katulog yung pagpanangin, pag-ampo nga ito na ba magagawam. Lord, thank you kay Lord sa maghihatag ka namong grasya o kanimong Mama Mary. Ninatanan, salamat sa mga grasya ang inyong gihatag ka namo. Samtang niya pa kami ng kalibutan buhi pa. Thank you kay Lord, thank you kayo. Bueno, ang suwatan po ka ng tungatagan ng pagtagan, no? Pinadakinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa nga banjo. Kaya nagibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ng atong sender si Banjo. Kini ako problema bahin ni subay nga among gipuyan. Nga nagkabikil bisag iya. Nga suodon talo kong amigo. Pero aron inyo masayra akong suglanon, hinon ko ani sa pagsugod ang tanan. Si pre, Bajo, naminom tabi niya kata-kata. Pre. Shout out pre, shout out. Shout out Fighter Win, Fighter Y ba? Dapat kaning Fighter Y. Bebe, kanang ako isod sa ako ang sudlanas ko an. Isod na no plastiko isod na. Mao na, the best kayo kay gisod na ko slip. Sud plus. Ito imno ng Fighter Y lami mo kayo. Mura kikiki nang imo dai. Kikini gido. Wow. Okay. The best Daga. Hi ball. So devoted to you. Ayaw, gini mo dito yung girlfriend. Burbo ka sista. Ako, minaw na ko ha? Minaw ka. Saman ba eh? Ha? Wado ko katingog, wado ko katingog. Saman, basiran. Minaw ta. Saman basiran. Ha? Saman. Askang, bilibad ko na kanyo duha, Banjo. Lagi. Gido, dugay na mo, partner, karon mo duha sa akin. Tao na basiran. Master nyo kayo yun. Tao na eh. Bata mo kung bida, pistiya sa mama. Basta na yan. Eh, pagkatao na mo doon, tapan mo taon dito sa nursery sa ospital. Inigilang na ako, mohila sa disiya. Inana mo itong akong nanay, ingon mo to siya nga, mauna imong partner yun dito. Tawagon ko numilag, baby, sa mga baby pa ni, tawagon mililag, dus anuus. Dus anuus? Dungan mo nagilak. Kuan magod, di na ko kumano yun ha. Pare-pare ko tag edad no. Kuan matod pa sa kuan among inahan good pre kanang nga sa pagpanganak niya nako ba. Kuan ni kapan po niya nahani parigido, gido ba? Sa dihang panganak po siya, nagdungan yung duha paggawas. Unya nasyak akong ang mga nurse kay ang kay mga laguman kayong duha kuno paggawas. Lagom kay men duha paggawas. Tong ang doktor gianggaan mig dos anos. Dos anos. Kay magdungan mo hilak ko. Sa ato pa, ang inyong mga inahan, managkaila rin. Oo, pagbalik this award na, this award ba? Award. Award. Kuha po isang kisa award. Award. Nagtapal, sila katrigot na. So niya, silingan po migbay. Oba. Ngiga ko ninyo sa. Nindot mo hatag drama nila. Tapan pag yung taon may panimay. Sa una, dito may Puyos Davao. Danaw. Tapan big balay. Tinuor yun na. Ha? Murag nindot bitaw buhatan o istorya ni amo. Ikaw ba'y Badyo, okay na ka? Buhatan ng istorya? Buhatan na sa kuno ni Sinon. Sige. ba? Katubang imo tiniguan ba? Katubang kanta ni mga kausa labas ang tubig. Nindot kay to ni Sinon. Tung Iyan ang paborito pre. Kanang kata. Anak ko po sana si Alan Jaime. Alan Jaime Rabaya. Oo. Nya ang nagperform si Uyuan ni Bibo Trabaya. Isuon eh. Nya akong idol ang wala si Dante Luzon. Sige, Dante. Nakadaog na kata sa Cebu Pop Music Festival. Kuya bitaw na nakadaog gitaw na. Kuya. Basta nga mga Bisaya kanta bida. Kuya gina. Kayo nadawa to gi-compose nako. Naway siguro og kadaw na to. Sabi tayo ito yung compose pre. Bisaya agya po to? Bitaw pre. Usabi tayo to. Bisaya to dili, ha? Bisaya gyapon. Usa lagi tayo ito lagi. Ibta ayaw. Compose. Pero wag giduwata. Di ba? Kido sa nanay mo bisino. Usabi tuno ng ibtayaw. Be, kantahay ko no tag Bisaya ka ng ibtayaw be. Bitaw. Bitaw kay mo kantas ko Bisaya. Sige, ikaw lang kanta rin yan. May akong unang kanta. Sige, Oo, ibta. sa mga ito sa mga katao na abay sino. Kwan,
dahong laya. Wow, nindot sa na. Ikaw pigido. Kung sa may katahon mo, bisaya po. English man ako ah. Kung si Tetol Pre. The falling leaves. Buwan na rin ako ng imo Pre. Abi kay dahong laya man ang kampitin nun. Imo, the falling leaves po. Samtang ka eh. Mao na ako ang paborito mo na nako. Ay pagkita ikaw eh unsay pakita niyo. Pakita mo pre unsay mo hagbe. Adi lang ko kanta eh. Katuloy mo ibta ayaw. Manilig na lang ko. Pre. Uy, Banjo, gipainom dito ninyong maayo si Noy Sinoy? Ay, gamay rin kami giinom day. Ano man? Nakaduhog mo ko nagyaw-yaw iyang asawa. Okay nga naman. Nahog sa hagdan si Noy Sinon. Nagyaw-yaw ko nganong ni inom. Nganok ko nung nakikinom ko no siya sa mga palahubog. Oh, puro bugot taon. Basta kay mo na ako nadungog kasi ang asawa nagyaw-yaw. Mo in taon sa sunod in town, ay na ninyo paapila si Noy Sinon. Wag ko to sila bot sa mong inom god. Kami mas pargido ato. Nya miduol na siya. Nga masado ang papawaon. Lingkod man. So gusto siyang inom. Nya di na mo siya pimnon. Basta kay sa sunod ha, ayaw ninyo paimna. Kay basig sulngon hinuon mo sa asawa anak na. Ngilad ba kayo nagbatasan? Ay pare sa bitaw na sila. Nagtuwag ang nindot sa nagbatatan si Basinon. Naunsa. Manindot lang na siya nagbatasan basta makainom. Di kayo na makainom hasta istituwa ang panuwak na ko. Ngayon nagasulti mga ana, naka-ebidensya. Sa wa day. Wa di ka kabantay ana day. Nga ka na mo agi na sila. Di magiging nahapit ng tanaw na to. Bisag pito pa na nimo. Di ko na tagad. Pero magkainom na na. Pastilan. Pagkamayong tao. Bisag di mangayo. Muhatag ko ng kwarta. Palitan pagkat mainom. Mao ba? Oh. Ay, mauni itong kausa na ningil siya sa abangan sa bahay na to. Nya. Abi na kong nasuko, kaya wa pa man tay kwarta ato. Ano Pagbalibad na ako, ningisi man lang, itagaan ako palit bugas. Ito kakagpalit bugas. Oo, kay ako mag-ingnan nga, noy, pasensya na gyud ka noy hawa, pag yun may kwarta, di pa may makahatag sa abangan, wa man gyud may bugas ron. Abi na kong masuko, hala, gingisihan man hinuong ko, gitagaan ko para palit bugas, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Susi, ditso naman ka dayon. Bye, Sinon, bye. Oh, Non. kisarong na sampit. Da, sagdi na oy. Bye, Sinon. Ditso na ka eh. Ditso na ka. Awa, wagid mo lingi ngayon mong isampit. Bida, wat kayo makainom day. Munang, gabuso kayo. Nya na lang na. Ita lang ta timing ba, kanang makainom si Bay Sinon. Paita sa aninilaw eh, makikistorya raman sila maningil sa abang. Ay, sa dinunan na, dali lang rason, dali na son. Ang asawa sad, bukat kay simod, samot ay kabudlot. Paita magtiayuna, di palang tag-iya ay, kay Jung, sus, bida gyud. Ay, nalang pag kita gumot, good minda. Ingon ani ang kinaiya sa iya sa bahay nga among ibangan. Mag-ingon tag garbuso ba niya istikto. Kaya di lagi mendagad kon sa piton. Unya to. Bida. Bida no? Kamu na ipayo ana pre, ay kasuil na ninyo. Padidak lang pilay inyo magasto ana. Ana mo gyud na. Kada mag-abang may magasto pagpayo, ididak lang sa abangan sa imuhang giabangan. Sa imong gasto ba sa pagpayo ana? Mao ba pre? Mao okay Kanya, kayo. manang musugod kang tag-iya anak, pre, mo refund sa daha sila. Ay, maripan, oy. Ipakita lang ng mga resibo sa inyong napalit ng mga materyales. Hingon man ang nag-gaston nyo sa panday. Ipakita ng resibo. Ay, awan sa... Nagtungga. Nagtungga. Dahil mo. Tungga. Nagtungga di mo. Wala may magtunga ha, nagtunga. What's the problem, ha? Ina ko kay... Atong sulbaro. Ay, labay. Usaman, kuwang na itong inuno niya, ha? Ako ba? Mayuhang Papalit ko tao, dito ko sa kakahon. Anoy si Noy, may kaniaday ka, Noy? Ay, ayaw ko na anong problem. Bay non. Bay nun. Kanang problema, ha? Maproblema, magsambutan kung inyo nang una-unaon nga problema na. Bitaw. Ayaw niyo problema, ha? Aron mo, may problema. Kana. Oh, pagpalit mo dito ko sa kahon. Pag-apel na mong sumsuma na to. Ay, ako na lang palit, be. Ako na lang. Sige day kay pakisultihan ako ni Sinon. Bay Sinon. Bayan sa bahay ba na to? Ayuring naman ka diya dong, okay ba ka? Ano kayo problema, bay? Ayaw niyo ng problema, ha? Wa mo ikabag aron. Abang, Oh, ha? may kabang. May kaabang, ano to? Why problema? May abang? Unya, na. Nakadiyot, magpalit ako ha. Biyangan sa tamo Noy Sinon ha. Sige, balik ra ko. Okay. Oh, sige dahil Minda, pag-apel ang bugas niya, apelin niyo bugas kayo, ang mga bugas, sa balibo man ha. Salamat na lang bay. Mayuha. Wala, Sinon, good. salamat Mura na lang. mo karoon pa muna ako. Ang sabi mo, tunay ka ta.
Tunay bitaw. Kunay. Mura pa rin nonoy ba tunay kayo? O to ay pa rin nonoy no. Kining bay kay. Bay noy silon, bay silon. May sulti yung ko ni ubo ba. Unsa man, unsa. Baby, tagay, unsa ko tagay. Ay mo re, ano Tagay yun? ko? Ay mo re noy sinon. Baby. Okay, go ahead. Unsa man na banjo, ha? Kuan magod noy ba. Ang kusina namo ba. Ang iyang atop ba kanang daghan kay buslot ba. Nya mga buong sad gipang-anay na murag kuan ba. Murag kahugnoon lagi na gani bay sinon. Ako na nang ayuhon. Bisag kami na magasto ba kay luoy kay mi diha kung mag-uwa na. Nya magbaha po diha sa suon. Unsa, wala problema. Namoy kwarta kagasto ana. Naaman bay noy sinon. Pero mananghid lang minimo ba. Wala problema na. Ako pa. No problem. Sige ba yan sinon. Amo na ibala na. Ako nang ipatrabaho og maa. Naman ka mo'y kwarta magamit. Naaman no, naaman. Sige. Trabaho lang na niya. Yatang lang ako ang mga resibo ha. Aron atong madidak sa inyong abangan. Salamat kayo. Ako po. Migo. Kana mo'y migong May problema ha. O, kana mo'y migong tunay. Asa namang beer? ha? Bir? Birkol! Birkol! Asa? Tagay hatang na. Dari lang. Oh. Mas mga yun yung fighter wine. Kada mo. May migong tunay. Unsa. Bebe ako sa. Ako na. Inom ba? Kana ako ani mo inoy. Inom sa kuha, inom sa ko. Okay. One more niya. Ako sa one more sad. Usa pa. Lagay. One more. Lagay pre. One more! Mauna, kay gahi ka mag-eg-o. Ha? Giingnan ka nga, dili mo inom lagyapon. Hala ni. Ha? Gayaw-yaw Kalain yun ba pa ang asawa ni Noy Simon eh? Batigid batasan ang imbagayhana oy. Unsa man? Unsa naman sa ka? Ay. Nahug naman sa skandal. Sige la. Dai, kano na dai. Padapa na imo pa. Ay, nagyaw-yaw na sa ang budlot ug simod. Kisa man. Kana asawa ni Noy Sinoy. Hubog naman sad kay gikan dinis ato nag-inom niya nahug naman sa skandal. Giyaw-yawan na sa maayos asawa. Ay, sagdi na yun. Sagdi na sila. Unsay basta kay mo na kini, mo gina kinian besin nun. Ug maipatrabaho na ng atong kusina. Recorded by X Thunder Gaming. Tod man na human og trabaho ang among kusina. Ug si Parigido may akong patrabaho. Unya, may assist lang sad ko para minus ang gasto ba. Pero nakagasto yung kong dulan sa 50,000 eh. Kay ako naman lang gipa-complete ang kusina. Nya akong gipa-tiles. Gipapil sa dako ang banyo. Mao nga sa katapusan adto sa pagtrabaho, nga human na gyud nag-inom ni Parigido. Ay, pre, ni sinon ay, di mo doon din ay. Narin eh, murag hubog ramandaan. Ay, barag lakaw dai. Di mo ka siya gikan taon. O sa ba, natong papiton? Ay lang pre. Tugoy sa mga butilya pre, tugoy pre. Eh, pre, namin pre. Ang taon to ba na? Ela tawag. Ela tawag. Ba't ko gamog yun? Ay. Unsa man ha. Nag-inom sa mo dia. Oo, naman ba sinon gikan puming namanday sa kusina. Paway sa ka diot. So way tagay. Wa, bay nun. Okay. Pass away lang sa ko ha. Ang sayangan, bay siya. Pass away lang sa ko pero mag-inom mo ron. Just call me. Ha? Unsa man magpapalit na ang tarong usa ka kahon? Lang sa bay no. Okay. Na pamitiwason ng trabaho. Okay. Pero ganon nga ni mo inom, tawagan lang ko ha. Just call my name. Kaya magpapalit ang kon sa kahon duha ba? Agilaw sa ko. Sige, bay noy, sige bay. Okay, pass away lang ko ha. Pass Pasawi ko. Ay lamog kayo, ubos na ko ha. Pass away lang sa. Sige, pasawi na. Pasawi. Okay ka bay. Ay, wala, pasawi rito. Daktan ay, wala. Sigsag na. Mura rin satsay. Usa is to 3. Usa ang bante. Tulo atras, probida, no? Kuya, wag dito na huwag mga makainom, ay. Ay! Sinon! Unsa man nun? Hala, murag ang asawa maron ni Noy Sinoy. Mauna! Palahubog ka mag-aida kong god! Nahug na sa kasagdan ng Hala, ginoo ko. Naugbok na ng imong ubo ang kakagwangan ka! Hala, nahugod sa hagdanan si Noy Sinundong. Unsay at Asang bala ni mong palahubog? ha? Asang bala ni mong palahubog? Unsay problema, ma'am? Ikaw ba?
Ikaw good mo nagsige galgal og inom sa kumpana. Nahibaw ka kung sa nahitabo niya, ha? Nasiya ka doon sa ospital. Kay nahug siya sa among hagdan ug may pagkaugbok. Mga animal mo. Pamalhin mo. Pamalhin mo. Ma'am? Kalain ko di mo, ma'am. Wa man taon may isa. Basta! Dili ko gusto nga mapuyo pa mo ng among bay, ha? Pamalhin mo. Tagaan sa bukod sa kabuan. Kinahalan mamalhin ang mong animbaya. Ma'am? Mo na yung among problema ron. Papawaon namin sa bayan among ibangan. Kay kami kuno nakaingon kun nganong nahug ang iyambana sa hagdanan. Kay gipainom kuno namog maayo nga wa man to namo paim na taon oy. Kami naman hinugi pasaginlan. Unya, ug mamahawa pod mi. Ubi damilisan kami sa among nagasto pagpayos bay. Unsa may among buhaton ani? May kaya ni lagi mo. Palihog. Tambagi ko ninyo kung unsa akong buhaton ani. Unsa man kun kamo ang pasultihon. Banjo. Ito karoon natin, Pres. Good morning, good morning, good morning. Okay, ito, Pres. Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sedpanyawan Herbal Capsule, Sedpanyawan Herbal Capsule with garlic, Sedpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw cute, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo maog gihapon. Usag gihapon ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maog gihapon ini kagabi sa di ka pamukaon sa imong panihapon inom na sa daan og usa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Og alang ni adtong na problema aning kidney og UTI ayaw na magkabalaka or kahadlok ana tungod kay dunay na makatambal makaayo makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney og UTI kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney og UTI inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Og kon okay na usa na lang ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule imong imnon at kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Oh, niya sa tanan po natong mga kaisunan nga migamit sa tuwang. Okay, nara, usa ka pitik. Okay, sa tanan natong kaisunan nga migamit sa tuwang Sedlenment Oil. Thank you kayo, kamo ang himog number 1 sa tuwang Sedlenment Oil nga tinudmuwag tang sa padot pamaol para kit sa kalawasan breakfast katul kuto sa kabataan ilikay pagyunta sa dinggit sa tuwang Sedlenment Oil nga anhara nato mapalit sa butika, pwede sa Shopee, pwede na ta order ha. Kabong mga nasa layo o mga driver o guban pa din ha. Kung kapuyan mo nga adto sa butika, order lang mo diha sa Shopee kay naa diha ang ato ang the best kay nga Sedpanyawan Sedlenment Oil nga tinuod mo ang tangyod sa ato ang mga balatian. Bam! Yes, ato ang mga igsuon nga nag-maintain sa celebrity ko tigbiyon sa matpasalamatan di ay. Uy, nalipat ko. Uti ba? Uy. Sige na daso uti na yung 2,000 garapol. Ako sa bang. I'm sorry. Good morning, Miss Celsa Israo sa Mahando de Malalo Negros, Oriental. Kumusta naman ang mga bata, ma'am? Ang ato ang mga barangay Tanod, silbi na si mga nga si Tanod Ruel Istao. Kumusta ka muna? Ingom sab si Barangay Kapitan, kumusta? Ingom sab si Kunsihal Michael Capito, sa karidad, bye-bye lady, Barangay Captain Benito Biray, o si Captain Omar Biray. Si Omar Biray, dili na siya kapitan sa barangay, ha? Kapitan sa barko, dito sa Yoki, okay? Salamat kayo, mga bata. Ilabin na nga ito ang mga estudyante, ilabin na sa ito ang, bisan mga inahan, bisan mga amahan, bisan mga laki. Celebrity ko, tigbiyon, isop, ha? Ingom na sabi niya si Kunsihal Nel Fortaleza sa Matapay Beach, Ilongos Leyte. Jima, Chris, Onel, Barley, ang bata, ha? Celebrity ko tigbiyon, isop, para magpabilin siyang kutis artist sa kutis Barcelona, o dili magdaya ang skin tungod kay, aduna kayo mga sangkap, magulutan tayo ng papaya extract. Aduna kami mga makita ng murag doon mga skin problems, dry skin, blackheads, whiteheads. Celebrity Kojic Beauty Soap.
Adtos butika ha. Ayaw pa nakaog na iga suroy-suroy. Unya tanaw Kasi ni Inderuna ba, mukha si Inderuna, mao ni gagamit niya ang asawa ni Dudong Janjan ba. Mao ni gamit niya Sid Celebrity ko Jigsaw. Yes, okay. Awan niyo siguro kanina po na itatakal Sid Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Kani si Banjo, Ate Pres. Banjo. Problema ni Banjo, kani ilang silingan nga sinusinon ba. Ano ba? Palahubo kayo. Karon, asap, sige lang, inom dito, inom na rin nga. Di kausa nga, nag-inom sila siyang barkada, nga sige, gido man siguro ito yung barkada niya. Gainom, karon ni abot si, noy Sidon. Sinon, gido lagi, nag-inom sila, gido, ni abot Sinon, nga hubog na daan, Ate Pres. O niya, nisakal dito, dito sa balay, niya, nilang kuanan, kanta pa, pag uli, Ate Pres, natagak sagdan. Siya git Sinon. Yang asawa nga unsa tron murag ang asawa tron di Sinon ang misyagit dahog di ay si Sinon pala ubog kay Tripes. Nya karon na problema kay papawaon sila sa bahay nga giabangan kay kana Sinon mao ni tag-iyas balay nga ilahang giabangan na Tripes. Papawaon sila kay kamo sila lagi kunoy hinungdan nga nahug Sinon kay gipainom lagi nya or ba nila paim na Tripes. Hubog na tungdaan sa dinha ng padung pas bahay. Mao ni problema nila karon papawaon sila unsaon man ni mao ni problema ron ay pawaon mi kami kuno nakaingon nga nahubog kag yang bana og nahug sa danan kay gipainom kuno og maayo sa ako ang bana aw nako war ba taon ko nako paim na kami noy napasangilan unya og mamahawa pon mi mailisan ka ko sa among nagastod taon pagpaayos bahay kay gipaayom na nilang bahay Ate Pres pinakatanan unsaon man ni namo unsay among buhaton maayo kaning ilang gihimo palihog tabagi ko ninyo bi unsay among buhaton mao ni Ate Pres gipaayo nilang balay ilang gipadako-dakuan gipanindot nila karon papawaon sila Ay. mura kay nakaingon ko nung Pero ako sinon sa kuan katong pagpausap nila sa bahay, wa nila ididak. wa nila didak didak siguro sa bangan Ididak unta karon kay pawaon pa man. ididak ta to sa bangan Ate Pres unya karon kay nanungusog naman ning asawa kay mutong sa kay nahitabong ni Sinon natagak man sagdan nga unsa ka to mao na papawaon sila bam unsa ba atong mabasa di ba men natay mabasa diha nga ngano papawaon man sila nga gipausab ra ba taon nilang bayo nya madidakan makuno taon mailisan makuno sila nagasto bam unsa ba be. Okay, arita sa patanawa ko. Okay. 31 John 31. Apan sa dili pare una na to sa may Old Testament. Sige. Kung ani din ni sa Ecclesiastes ato para magayra na to atong ipahayag adto niya. Ecclesiastes 3 verse 3 and 4. Okay. May panahon sa pagpatay, may panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. So ma-enlighten siya nga pananglitan o papahawaon ka mo gingon man dire ang pinakong gibasa ang title ani is may panahon ang tanang butang mo na title. So kung papahawaon ka mo ingnon tangpunga mura og nagguba ang inyong balay kay nawaman kay pabawaon ka mo apan gingon man diri nga may panahon sa pagtukod sa to wa ta kay pa og makatukod ka mo bisag barong-barong lang una no apan sa New Testament ug muliso ta sa Juan 8:31 ngadto 32 okay be ako no tong tanawon mutok ba mo takdo ba sa dito niya Napay saon busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Ang buta sa butire nga pag-ampo kamo nga mulutaw ang kamatuuran kay gipasanginan man sila sa sala nga dili mao. Sayo. Kay sila may gipasanginan nga. Nga kunuhay sila mo nakaingon nga hug sa Hagat. pananglitan o papahawaon kamo ang asawa ba si ang bana papananglitan o papahawaon kamo Sir Banjo kanang naang ayaw ka balaka kaysa ko nang gibasa diri sa Ecclesiastes ang tanan malgi kuno mga butang mahitabuan ning kalibutan dilatid na kung pananglitan o pahawaon kamo unya nakaabaya nakagasto ra ba kamo kay kamo may nagpa-repair as the days goes on ididak ra unta kadto sa umarong pagdidak pakanaugo naman kamo entonces dili gid kamo maripanan.
Akong pangutana, unsa man ipatawag ba kamo sa barangay? Pananglitag ipatawag kamo sa barangay, isaysay ninyo ang tanan hasta ang inyong nagasto pag-repair sa iyang balay. Aha. Ug muingon ang kapitan nga, saan ninyo ngano ni gasto ka mo? Nanangit mo tagiyasan. Tinuod. Gawat ana ni mag ikaw nangabang kagulat mo repair ka di ka manangit. Nanghid ka. Oo, ug muingon na tagiya nga. Nagsabot sa gini sila ba? Ayaw mo didaki, wa mo manangit. Naingon pag gini ba John, oy, ako na yun. Sige lang, idili ka. Mao ka na. Karon pananglitan og mabot mo barangay mas paayo aron madetalye. Detalye. Aron madetalye. Unya mahitungod sa kanang naang gipasanginan kamo aron masuta og masulti sa nimo dito kamo tuoro nga dili kamo mahinungdan sa pagkahug sa Kana. hagdan. Kay Hubog hubog na na siya daang ni abot. Oo. Ito ako nasugatan ay naglagot ko. Hubog sad? Dili. Nautaban? Upag gani pag-abot, sa dihang di okay ko. Oo. Atuga ba? Di ba ate pre? Sasaway ka na nagabot at tug dayo. Salamat ako na kasi na naman. Correcto ang puzzle, Tihon.